Sa unang pagbasa kaning sinulat ni Propeta Daniel, gihisgutan dinhi nga nakita niya ang walay katapusan or ang usa ka tawo nga miduol sa walay katapusan ug gihatag ngadto kaniya ang gahom sa himaya sa langit ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Mao ni siya ang hulagway sa kinabuhi ni Kristo isip hari. Siya mao ang anak sa Amahan, Dios Amahan, siya ang Dios nga anak, siya ang gitudlo nga hari sa tibuok katawhan, hari sa langit ug sa yuta. Pero ang gingharian niya, matud pa niya sa ebanghelyo, wa dinhis kalibutan or dili iya sa kalibutan. Pasabot, ang gingharian niya dinhis kalibutan, dili nato makita. Dili makita. Kaya ang iyang gingharian, tuwa dito sa langit. Gusto mong mutanaw sa iyang gingharian? Gusto mo? Ang unang buhaton, sud og langit. Ganahan mo musud og langit na karon? Ang requirement aron makasud tag langit, kinahanglan tang mamatay. Nya, gusto na mong malangit? Kinsay gusto nang malangit? Aon sa mo din yung gusto? Maimpirno mo? Kinsay gustong maimpirno? Kinsay gustong malangit? Na ini isa gamay squire, diri wagi ni isa. Ang tanang wa mo isa, maimpirno. Nga naman, kay ang gingharian ni Kristo dinhis kalibutan, nag-agad sa atong desisyon. Makakita tas iyang gingharian, basta mo desisyon ka nga, musulod sa iyang gingharian. Nya unsa man nimo pagkakita? Pasudlon sa Ginoo ang iyang gingharian sa atong kasing-kasing. Mo nang ningon si Kristo sa laing bahin sa kasulatan, ang akong gingharian dili usa ka lugar, dili usa ka butang. Di ka makaingon na tuwa didto, di adire or di adire or tuwa dire or mao kini. Kay ang gingharian kuno niya naa sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing. So mag-agad sa desisyon. Nakaron usbon ako, akong sutaon ang inyong desisyon. Kinsay gusto nga musod og langit, taas ang kamot. Nanay Jutay. So gamay na lang ang mga yawanon. Ang choir mo naghurot-hurot na tingali. Karon, unsa may mahitabo kung musod ang gingharian sa Dios nato? Di man na siya makita. Unsa may makita? Ang imong kinabuhi mausab. Ang makita, ikaw na. So mailhan na nimong tao nga naay gingharian sa Dios sa iyang kasing-kasing or nagpuyo sa gingharian sa Dios, ngano man matud pa ni Kristo, ang nahigugma sa kamatuoran, mamati kanako. So ang unag yung mahitabo, ang tao nga masudlan og gingharian sa Dios, matinud-anon, dili bakakon. Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba, lingian? Ing na tinuod ng naong nimo? Ing na ko na. Tinuod na. Ay narabay uban, pinintala nag mga naong. Kiniskisa nagkilay, inusab na ang buhok, inusab na ang kolor, nasay uban, dili magpakatotoo nga asawa, murag yung dalaga, magpasiksi-siksi, mag-short-short, og mugbo kayo, kinsa may imong gipaibugan, ang pare, ana-ana des ilang dughan, ana-ana, yang ari-ari, niya, mukalawat ra ba, dugay ra ba kay mulakaw, haron dyan maklaros pare, niya, kinsa may imong gihagit, imong bana mo ipakitai ana kay dugay na tong giluod nimo. Pagpakatotoo ug asawa ka, pagpakaasawa ug inahan ka, pagpakainahan. Ayaw pagsig inuman ng pills.
Nga kunuhay di ka mamabdos. Ngano di makagustong mamabdos nga inahan man ka? Asawa naman ka, minyo man ka. Nga ikaw sa dalaga, nganong gainom-inom man kag pills, nga dalaga man ka? Ano man? Nagmininyo na ka? Daghan ra ba sa mga dalaga nga minyog binuhatan? Naa say mga minyo, dalaga sa binuhatan. Naay mga bana, ulitaw binuhatan, siging panguyab. Yung naa say mga ulitaw, binyo na sa binuhatan, sige sang panukhang. Nay pare, murag bana. Nasay bana, murag pare. O ana, magpakatotoo na ta. Ug unsa may kamatuoran? Una, kitang tanan mga makasasala. Kana gyud number 1 na kamatuoran, way tao nga way sala. Mo na una ha? Lingian na imong tupad sa ikaduhang higayon. Lingian. Niya pangutanay na unsa roy imong sa. Nina. Naon to mo angkon ba? Nina unsay sa nimo ron? Iguli nimo sa inyo, pangutan-an na imo mga kaubas balay, unsay sa nimo. Imong bana, muulig kadlaw na, unsay sa nimo rondong, ana. Ayaw pag sige judge, kay matud pa ni Kristo, ayaw mo panghukom. Ayaw panghukom. Ikaw animala ka? Ikaw sad-an kang buanga ka? Ayaw. Kay parihara ta pulo sad-an. Pangutan-an lang siya, unsay sa nimo ron. Ingon day imong bana, tintal jud ko silingan dayon. Isa, hay man ana, isa, kanang mubo kay short diha. Ana, siya mao ba? Nya ikaw dayon unsa man say sa nimo? Siya lami kay kang patyon. Oh, ana. So pulos mo sadan, ikaw ang imong sa kalagot, ang iyasang sa dito kaulag. Oh, ana, di na sa. Sa gyapon. Imong anak, imong pangutanon dong unsa imong sa adik mong kuaning computer ma. Sige na balang kog duwa ani. Ingka ikaw dong, ay ikaw san maun sa may imong sa. Isa, lami kay kang ibalik sa kong tiyan dong, may kang tagod-taguron. Kaya di yun ka magamit. Ana. Ana, good. Nya human ana, unsa may sunod nga kamatuoran. Nakitang tanan, gihigugma ni Kristo, o iyang gipakamatyan, aron mapasaylo ang atong mga sala. Gihisgutan na sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo. Ang iyang sulat ngadto sa asa to? O di ay sa gipadayag di ay. Ang gipadayag giingon diri, gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. Gipakamatyan ta og Ginoo aron ang atong sala mapapas. Kinsa man day gahatag natog sala? Kinsa man? Ang yawa. Naayawa ron diha tupad ninyo. Tuasad sa inyong balay. Naidaghang yawa dito. Naa sa cellphone, naa sa computer, hasta pagani diri sa altar, di ay yawa diri ron. Oh, unsa may ihonghong sa yawa nako, ay kay tas ang humili, kay alkansi kaning misahan. Jutera kay muhug anis kolekta ron. Wala na siya. Niya og tan-aw gyud nako, mga arang-arang gyud kayong pagkabutang, mayo din ayuhag humili ha kay para dakog ihog kolekta. Kana bang dadon ka ngadto sa butang nga gidili ni Kristo? Unsa may gidili ni Kristo? Ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Tanang tao nga nahigugma sa kwarta nadana siyawa, bisag mosimba pa na. No. Nya kinsa man ning mga taong nahigugma sa kwarta? Ang una gyud, di na sila muhog kay kolekta. Di sana sila mamalit og slot. Magsige na sila giyaw-yaw makadungog nga nanasad tay slot. Nanasad. Siya dako ra ba tarong project? Siging project apo yan. Pero di gid na sila mapulan og sigig pamalit anang ilang mga alahas, kanang mga bagong sapatos, bagong sinina, panindot anang ilang balay, pangural anang ilang balay. Di gid na sila mapulan ana, siging patanto anang ilang kwarta, siging hatag og kana ganing interes anang ilang gipautang, bisag gidili ginas Ginoo ang pagpaningil sa utang. Interesan pag yun. Nya, unsa man na? Masud pa mos ging harias Ginoo ana,
natintal siyawa. Yang pare, sige sa gunahuna, dako baka ni Rog, kulikta niya. Itanaw na ako nga, maglingiw-lingiw ra inig-ana sa sibot. Wa na ni, kansi na kita niya. Inigsoroy nga to sa mga asirits, kay paupiron nga rin sobre, arang-arang mata ng sobre, kaya di mo nahulgan o kanang makabuslot, at ng papel, sus, tulura sa kabuk mo paso din, naalkansi na kita niya. Pero maglinya gani, Lord, thank you in taon. Kana bang malipay ra gid ta basta kwarta na. Wa gani kwarta murag para nato lusno ang kinabuhi. Di na mao ha? Ang gingharian sa Ginoo dinhi sa yuta, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagsinabtanay, gingharian sa pag-alagaray. Kinsa man ning mga tawhana ang makabuhat ani? Ang mga kabos, ang mga dato di na mo alagad, manugo ra na. Di sana makigsabot-sabot, makigpatay na. Kusog kay na mangilog, hastang parkingan nila, himuon nila dihas karsada, mamalit nagsakyanan ang karsada nga para sa publiko mo iparkingan ana nilang. Ilogo na nilang karsada. Naman, naapil mo ana? Ang yuta, dili na sila mo'y naghimo ana. Ang kuno na nilang yuta, kanang tuburan sa tubig, kanang mga water tables, di na sila mo'y gahimo ng tubig. Ang kuno na nilang tubig, ibaligya na nilang tubig. Ang kuyaw, ang hastang dagat, ang kunon, ako ning dagat. Nanaron, hapit na nagubat, kay inang kunay anang dagat. Gani, mo naroy usas mga dakong issue aning ato mga politikanhon rong struggle, ang atong ang sitawag na dito, South China Sea or West Philippine Sea. Naglibog na ko anang tinuod ana. Basta inang kunay anang dagat, inang kunay anang yuta. Unya sa atong pagsigig pangangkon, giguba na tong dagat nga hinimos Ginoo, giguba na tong mga sapa nga hinimos Ginoo, giguba na tong atong water tables, giguba na tong atong mga bukid, giguba na to ang atong kalasangan, kay sigit ang pangangkon, wa tay laing mahimo ang pagguba. Tanawa ng nangangkon sa ilang mga naong, guba ng ilang naong. Lingian ay mong tupad, tanawa ang naong, wa ba magguba? Kiniskisa na ang kilay, inusab na ang buhok, gipaputi ang naong, guba na, gipalaygit, gipanglugtab na dito, gipangbasiktomi, inom ana mga chemicals na nga matay na ng imong mga healthy cells, ang imong immune system, patay na. Tungod kay nangangkon ka ana. Ang tanawa ng mga taong nangangkon sa ilang balay, ako ning balay, no trespassing. Tanawa ang naong anang balaya, mingaw. Idi tinod. Kana mga balay nga ang mga tao mangangkon sa ilang balay, mingaw. Ngano man, no trespassing man. Dako kay na ilang kural, taas kay ilang kural, dagko kay na ilang balay. Ang nagpuyo, 2 ka tao, 3 ka tao, mingaw. Nya wa pa gyud magtinagdanay. At tanawa nang wa mangangkon silang balay, kana mga squatter, labi na naglingkod at aplisdan, hastang alegriya. Gikas buntag hangtod gabi, alegri kayo. Kumusta maron yung balay? Alegri o mingaw? Og mingaw, sa ato pa, buangon ka. Og pananglitan ganig alegri, pasabot, welcoming ka. Daghan kag i-welcome. O di ba? Musta man tong simbahan ron? Mingaw, alegri. Butan man pare. Mga naong ninyo, way klaro ni Father Gahapon dirito ang mga choir, akong gitukod nga choir katong Streamers Choir na as Guadalupe. 1985 may nagsugod ana. Ako'y ilang founder. Atong panahona, kuan pa ko ato kay 36 years naman So 58 minus 36, 22 years old pa ko. 22 years old. Ako nang gitukod. Karon 36 years na. Sila'y unang ni-celebrate sa akong birthday. Nga ningon din sila nako, gihimuan ko nilag kanta, nga na chorus nga kanabang paradista ba? Ako yung itong ibutang tarpaulin dito, paradista.
Nga ningon din sila, apan karon kay ang tawag kuno nila ko kabos nga dongsyano. Dito sa bukid ba kay ngarga man kabos nga siyano. Pero karon kuno tan-awa bisan kabos pari na. Wala nila gibutang dito tan-awa bisan kabos daghanag kolekta. Nya ingon din ko wa gid din ako damha nga sa una magsigi kog pangarga nya ming hatag gyud kog higayon nga makatukod ko og choir aron akong ma-share ang akong gamay nga income. Piso-piso nga income. Unsay gibuhat sa Ginoo, nakatrabaho ko og bangko. Land Bank of the Philippines kay ni graduate ko Commerce Accounting. Share na sad ko gatos-gatos. Wa gyapon mahurot, gihimo na gyud kong pare. Share na sad ko og 1,000. Wa gyud mahurot, gihimo na gyud kong Paris Priest. Share na gyud kog milyon-milyon. Nya diin man nagikan, gikan ninyo naming apil sa akong kausa kay ako ni apil sad sa kausa ni Kristo ang paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabus. Si Kristo naghari sa kalibutan, pinaagis mga taong mahigugmaon sa mga kabus. Ang kamatuoran mao kini, bulahan kamong mga kabus, kay magpuyo ang Ginoo dinha kaninyo. Apan alaot kamong mga dato, kay ang yawa mo'y magpuyo diha ninyo. Muna magsigi ra gyud mog pangigi anang inyong mga butang, sige ra gyud mog kalagot anang mga taong mangawat sa inyong butang. Apan ang kabos sama ni Maria ug ni Jesus, bisan mismo ang ilang kinabuhi gikawat sa mga tulisan, atubangan ni Maria gikawat ang iyang anak ug gipatay. Wa gyud masuko si Maria. Nganuman kaingos Maria, sige patya mobalik na sa iyang gingharian didto sa langit. Ug kamong tanan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri, ang tanang tao maghilak tungod kaniya. Maghilak nganuman hukman taniya sumala sa atong belonging. Hain man ta na bilong ni Kristong hari o ni demonyo nga hari sa mga bakak. Ni Kristo nga hari sa kamatuoran o ni Satanas nga bakakon. Nya inighukom na niya ana, anha ta maghilak. Kung pananglitan, i-rejecta. Apan kadtong maghilak, kuyog ni Kristo dinis kalibutan, magkatawa sa wa nay katapusan dito sa langit. So manindog ta kadtong mukuyog ni Kristo.